Yan. Relax sa mo. Oy, hunong sa hunong. Unong sa, unong! Agoy, nagawa! Ang nagawis ka. Maturad, may unong! Agoy, nagawa! Agoy, naghanap yung nagawas diri! Agoy, nagawa! Yan anon sa. Ay, ayaw ko lang. Palagang kinagawas! Muro ko kuntian. Kana di ta manogo niya mi salamat daan. Makalagot iki na paminaon. Di ka ganahan mutuman. Mutuman na lang kay salamat daan man. Salamat daan! Ang pagilang salamat. Good, yun, salamat pag... Dong bidhan lagi na dong. Sa nalut. Lut, sa tulot. Da rimit lagi mo ha, rimit lagi. Limit! Buglo to. Lain man na kay katong ganon, mo kan na. Manginlawd, lain man ang manginlawd, makapagod ganin ani mo. Ipo jud nang Papaak niya. Diya na da. Nak, diya ra na. Tama na kayo, lukso. patang diri.